everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mga higala, anhi kitang pahitakdo sa pipila na lang ka mga yugto ni atong sugilanon nga naglimin og mga misteryo. Draco. Pinaagi kanimo. Duha silang mahatagan og hingpit nga kagawasan. Una, ang kalag ni Draco Garces. Ug ikaduha, ang kalag sa usa ka ginganlan og Eliakim, kang kansang kalag. Nabilanggo sudi ng libro sa kasaysayan. Sukad lang gamitan ni Draco ang buhing templo sa iyang kalag. Father, Ato lang sugdan ang atong pagbendisyon. Aron ang tanan kaninyo o kini mga butangan ni akaron sa lamisa. Mamahimong andam alang sa umaabot unya nga sakripisyo ug paghalad. Sa ngalan samahan sa ngalan samahan sa anak sa anak, ug sa Dios Espiritu Santo. sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Nalipay kaayo ko sa gipakita niya karon nga kadasig. Wa mo daog ang kaaway sa pagtintal sa hunahuna ni Ate Judea. Kay karon, human sa bendisyon sa pare, nipakita naman siya og eksaktong kalig-on. Hapit na gyud. Nagsingabot na gyud ang pagtapos. Wa na'y makapugong ini. Makabato na gyud unya og hingpit nga kalipay ang kalag ni Draco. Sa pa may buhaton sa pare. Nga nang ipabilin man niya si Draco sa prayer room. Dagan og itudlo ang pare nga kan Draco. Nga makatabang sab kayo niya. Sa umaabot ka sakripisyo ug paghad. Day pa. Hinaot pa unta. Nga magpabiling kagang lig-on Judea. Dili lang ta masubli pagkatong nihuyang ka. Determinado na ko ron na nito. Kinahanglan ko ng barugan ang among duha ka gugma ni Draco. Aron mahuman ang iyang mga kasakitan. Salamat. Daghan kay salamat. Sakit man tuod kini para nako. Pero doon na kini tugbang. Doon ay nindot kayong tumong ang paghimo ni unya sa ingon. Tuod ay si Miss Brenna. Misalig ko niya. Nga matuman ang gisugo kaniya sigon sa nakita sa hindam ko. Mao ka na Judea. Og malaomon ko. Ngayang ikita dito ang tiguang nga usa ko no kaginganan og Manoy Severino. Ang naghupot karon sa punyal nga hinimo gikan sa tinipak nga buhing bato sa nasod sa Egypt. Og ang maong hinagiban. Mao imong gamiton. Kay kabahin ko no kadto sa karaang kasaysayan. Draco, andam ka na ba alang unya sa imong hingpit ng pagdawat sa kapasayloan? Andam na, Father. Andam na giko. O, bisan ibilin ko din ang akong ugma ug ang akong kasing-kasing. Pero malipayon ko. Kay ikauban ko noon niya ang makagagahom ug ang ubang mga kalag nga limpyo sa mga kasalanan. Draco, swerte ka nga gihatagan og pabor aron sa makausapa, makahinulsol sa nahimo nimong kasalanan. Talagsaon ang maong kahigayonan, Father. Naibaw ko ni Ana. Og ako nang kipasalamatan. Ako ug ang komunidad sa kaparian mopaabot unya og mga pag-ampo human sa paghalad og sakripisyo. Paluyuhan kini namo, Draco. Daghang salamat, Father. Isipon ko kana nga dako gid kaayong utang kabubuton. Sa ngalan sa katarong ug sa ngalan sa gahom sa langit nuntang amahan, iyang gimbutan kining tanan. Pinaagi niya, nagumikan kaniya, ug ang tanan adto pauli kaniya. Magauban kanimo ang gugma ug ang panalangin sa Dios. Draco Garces.
Tuan na. Gihatod na ni Sir nito ang pare nga si Father Johannes. Yato na gaton niyang espiritista nga pare. Sorry di kaayo ha, Draco. Ha? Tabion na ninyo ha kay kanang mas maayo man nang magkasulti ka mog maayo. Padayon lang manang. Padayon lang manang. Unsa ganito imong gisulti? May mo bang usbon nimo? Matod ko. Sorry. Ha? Sorry? So unsa man? Ha? Judia? Tinuod yun di ay. Nga dili matuis ang kamatuoran. Pinaagi sa usa ka baka. Gusto ka? Mao ka na tinuod. Andam na ko. Sangan sa kong dakong gugma kanimo, Draco. Salamat. Andam na sab ko. Sa ngalan sa kung dakong kugma nimo, Judia. Tinaot pa ang tap. Nga sa ako niyang kasakitan. Dali na ko makarecover. Nga makamove on raman niya dayon ko. Judia. Ikaw, same huna-huna. Makamove on ra ka unya dayon ko. Draco, human ka unya mawa na ko. Mawa man ko nimo. Mubiya man ko. Pero ibilin ko nimo ang akong kugma. Alimaha ang maong kugma. Pinaagi sa pagpangita unyag laing pinuhat nga adto mo kaniya palambuha. Dili sayon. Dili, Draco. Naibaw ko. Pero kinintanan. Gimbutan ang daan. Apasumpay ang tanang na nasugdang kasaysayan nga ato ng takopan. Magkita ug magkauban pa ka kita. Human sa punya sa kong kamatayan, Draco. May kugma pa ka gihapon. Human unya sa kamatayon. Tubag ako, please. Judia. Pwede ba? Dili lang ka mausap. Dili lang utak ka mausap kung tuan na unya ko dito sa laing kalibutan. Ug makita unya ang atong masig kakalag. Pwede ba, Draco? Judia. Ang tanan sa ako nag-ingon. Nalatid ng daan. Igo na lang tang nagsubay. Igo na lang tang mituban. Kung sa basahon pa, igo na lang tang mibasa o pagtuman unsay gitugon aron mas munindot pa ang imahinasyon sa sugilanon nga atong gibasa. Kung doon ay kinabuhi human sa kamatayon, way rason nga wa say kugma. Dili ba? Kung naaman, ug hatagan ta higayon sa usag-usa kanato nga ipadayon tang atong nasugdan, mas ikalipay ko. Ako usap niya ka ng ikalipay, Draco. O dito unya sa atong panakita sa laing kalibutan. Gusto ko makita ang imong tinuoray nga hitsura. Paaboton ko niya ikaw dito, Judia. Ug imo niya makita ang hitsura sa wa pa gani nimo makita, pero imo nang gihigog pa. Draco. Judia. Draco. Judia. Ospon ako, Father Johannes. Daghang gikin salamat sa imong pagsanong sa among hangyon ni Brena ang akong asawa. Katungdanan ko ang pagtabang. Ilabi na sa ingon ni ining problema. Og nalipay ko nga akong nahimamat si Draco nining modernong panahon. Si Draco nga may exist sud sa daghang mga katuigan. Si Draco nga sumapa sa ako mga apuhan nga nahibaw bahin sa kasaysayan. Mao ang labing bangis nga tao ang nipakaylap sa satanismo dinhi sa Pilipinas. Tinawad ka na. Pero na yung panahon na, usa na ka pinasaylo ang iyang kalag. Og natapos na ang tunglo. Ang kaingpitan lamang niini maong pagpahigayon sa gitawag og ritual sa kapasayloan. Ang matud pa ninyo sa laing termino, sakripisyo ug paghalad.
Ito na siya sa sud sa kwarto. Wa, na siya karon sa prayer room. Ay, di ay ba? Mao ka na. Nigayon siya daghang mga oras sa alang sa pagampo. Sama si imuhang gibuhat. Oo, sama sa kong gibuhat. Tungod kay ang pagampo, mao'y makapagaan sa gibati nga kahasol sa hunahuna. Ang pagampo, mao'y makasulbad sa gihambin nga suliran. Ang pagampo, mao'y makapalig-on labaw sa tanan sa bisan unsang desisyon nga nakabot na o hukom nga naluwatan na. Husto ka. Maugid ka na'y tinuod. Walay makalabaw sa gahom sa pagampo ngadto sa labaw makagagahom. Nalipay kay ko. Kasi katapusan, gaan ang buot ni Judea aron sa pagdawat na sa kamatuoran. Bahin sa kamahinungdanon sa iyang papel sa pagtapos na sa karaang kasaysayan. Hasta gani me nalipay man sad gani me. Og labing siguro kon masayod ka to si Inday Brenani ende. Aw! Ay, lakip ka to. Bation kayod ka to kalipay. Nalipay ko. Labaw sa tanan. Kay ning panahon na, gibati ko ang pagmahal ninyo kanako. O nibre na nga akong kadugo. Kaniadto sa akong panahon. Sa tanan ko mga kaliwatan. Nang layas og ambot, hain ang suo ka sa Pilipinas. O sa nagkalain-laing kanasuran. Kay gitunglo ko nila. Ilang gikondenar ang akong gihimong pagpangu sa kultong sungayan. Kanagda og bandera sa kapukanan sa Kristyanismo. Dili ko gusto ganing panahon na dunay mosunod sa ako mga tunog. Kay bisan sa huna-huna lang, dili gayud magbunga og kaayuhan. Tunglo og kapukanan sa kalag ni adtong magtinguha og daotan sa Kristyanismong pagtuo. Mudot hangtod na sa kinauyokang bahin sa kabukugan niini. Hangtod na siya mga kaliwatan. Ingon niya nagkabangis ang tunglo sa muhimo og pagpakasa sa Kristyanismo niining panahon na. Sige, adyos ka ni mo, Father Johannes. Adyo susab ka nimo Mr. Ranito Vinifuerte. Hangtod sa sunod na panagkita, Father. Husto dito od. Kano saan gusto ninyo magdiayon? Aron misahan ang nahugno nga bahin sa langob dito sa giingon ninyong bukid sa Latranca. Unya lang tingali, Father. Humana inintanan. Si Brena kakaroon dito sa Santo Cristo. Iya na ba kang nahimamat ang ginganan o Manoy Severino? Og tuwa na ba kaniya ang punyal nga mayang gidam ko? Aron maggamit ni Judea pagtapos sa karaang kasaysayan. Salamat kay nagakontak na siya na ako. Hello? Brena? Honey? Di nagikipugnan na. Makompleto na gid ang tanang gikinahanglan alang sa pagtapos sa karaang kasaysayan. Nagkaduol na gid ang iyang kinutuban. Gusto ko nga anhion niya nining prayer room. Anhi pagkahimuon ang katapusan sa kasaysayan nga akong nasugdan. Dugay ng katuigan ang naklabay. Kinaot nga parehas tang andam na alang sa katapusan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.